Hala, imong papa oh. Asa man? Asa man? Hoy! Akong apple bitaw! Yuli na! Uto-uto! Wow! Naana po ko'y apple! Kalami! Di na dyan ko masakpan ni Berto ani. Kaya nalang ko sa ilalom sa tulay. Unya, ako ra pa dyan nakabalo diri Kauno na ako ni B. Kay lami kayo, apple, wala ingani si Berto. Unya, mahal pa dyan kay ni. Dili ka apple si Berto ani. Kay wala to'y kwarta karon. Dagot pa dyan kay kuwato. Kaya akong watermelon, gikaon niya. Karon, dili na dyan ko pauto sa iya ha. Patos ako sa unahan B. Kay dito ra ko mukaon. Ninduta baktasan diri oy, mura magdagat. Nindut jud kay diri aba, makawalag stress. Kay na stress na kog maayo ni Arke. Pero taysa, si Arke man eh oh. Paano kang naana po ni siya diri? Ay bantog di ay, naana po day giam-am. Ako na po ning utuon be. Unsa na po gikaon kahaan ni ba? Lami oy! Lami adyo na ni nga puloy! Wadyo makalupigan ni kalami ba? Tamis pa yung kayo! Ala! Nanapo na yung amaw! Nganong naman ka dire? Naaman po gani ka dire? Ikaw ba sige dyo kag sunod-sunod ako Mangilabot na po ka no? Pataka raman ka! Ay sige pasangal ba? Imuha na dire! Nanapo ka dire? Kaumayan mo akong watermelon na? Wow, napudni mo na akong apple? Hala, wala dyo ko naibugan na imong apple! Naong nimo karon sa baka ka di maibog kasirok nimo kaon man gani nimo akong watermelon. Ni balos ra ko ato kay gikaon pud nimo akong donut. Unsa jud ito ka importante sa imo ang donut ngano magdumot man jud ka sa kuha. Alangan magdumot ko nimo kay gikan to sa abroad nga donut walay makalabaw ato. Pero nakabalos na mangga kay kaon naman nimo akong watermelon gahapon. Wala man kay ngani ako na po'y magpalaway nimo. Di man ka bagay mo kaog apple kay di ka kadulot kay wa kay ngipon. Nasuya lang ka kay wala kay imuha. Tagi ko be, maluoy ka sa ako. Maluoy? Wa kay ngani pagpalit. Sige na good, gamay lang. Dili day ko maglaway ka karon. Ulit day kay ka ha. Wes, utoon na pud ka. Hala, imong papa oh. Asa man? Asa man? Hoy! Akong apple bitaw! Yuli na! Uto-uto!